trip diri sa Cebu. Tara, mga una ta. Ayan, mga gwapa kayo. Yes, ma'am. Gwapa kayo. Sir Mace Barbecue, sir. Nice barbecue. Yes. Oo, yes, Ate Ganda. Vlogger. Yes naman. Dito ma'am, one of personal best barbecue. Followers niyo, followers. Yes, mga followers na ako. Yes naman. Yes. Dito sa Mace. Yes, thank you. Beautiful Tindiras. Yes. Okay, let's go. We have the famous barbecue, Kung sa ma'am. ilahang mga baligya, show it to them. Yeah, we have a lot of choice here. Yeah, huh? Okay. Picture, good name. Choose Video. your bet. Oh my God. Oh my goodness. Sige. Yeah. Tell them what kind of food you want. We have pork belly barbecue. This is pork barbecue. Yes naman. We have the chicken We breast. have the fun ma'am, a real price. Also, we have shells. Yes naman ma'am. Ay, daghan ko. We have We have the chicken liver. Chorizo lang, chorizo. Yes, ma'am. We have Hindi, chorizo. chorizo lang. For how many pieces chorizo? This one, ma'am. The famous barbecue. Okay. Yes, we call chorizo. Sige, pili. Saan mo lang pili? Chili. Hindi, balay. Dili, mga ang tadaan. Pwede ka sa balay. Matulog lang taday. Yes naman. Ikaw ba po yung nakain itong mga biga-biga dyan? Sige, go, go. Hindi na, ma-order sa ito. Mga Glenn, guwapa kasi mo. Maharag yun din mo, ma'am. Yes. Sa may ato ka, sa may It's a bangus, ma'am. Boneless. boneless. Yeah, that is milkfish, Ma'am, boneless. followers Sa may din ang gusto naman. na to. Pwede sa tani mag... Thank you kayo. Pwede sa tani mag kinilaw. Kinilaw. Hello. Say ka mo rin, matimpla? Yes. Okay, sige. Bila ka order ani? Pila ako sa order, daghan na. Oo, 60 pesos ang per order. Ano na siya? Yes. Sali duha? Ha? Sige, duha, one. Duha. Okay, duha kalat ko. Gusto dito. O, sa ka-serve yan na lang po. Sa kabango. Yes, ma'am. Hi, and also we have lapu-lapu. This one. Oh, this one, the lapu-lapu who killed Magellan. That is 1970s or 1980s. Malay ko, hindi. Wala akong panahon na yun. Ako rin, hindi ko rin namalayan ko. Oh, sige na, pili yan sa imo yan. Urisin na mo ah, dayon. New Marva. Kok, ginoo, kok naman eh. Asa sila ka? Asa sa imo ah. Dalaga ko. Dalaga. Dalaga. Ay, gusto. Kato na lang gusto ato ya. Lato ang i-order ni ma'am. Gusto man ko. Lato or gusto? Gusto. Ay, gusto di ay ito din lato. Wala, gusto ko. Natimpla na ko ron. Gusto, gusto. Gusto ka gusto. Pili ako nga siya. Labaw nga. Labaw. Di process sa dito maluto dayo no. Oh. Ano na puro sa makamanok. Uy, dili pa nung ito. Mga mahal makitulit-tulito. Ano si number ano yung cellphone mo? Butang sa nila ma'am. Ang number ano yung cellphone niya? Ay, mga ano tapos so. So. Pila ka ni? Wala ra ba?
Dua ka gusto. 120 na ni, 60 ang usa. Usa na ka gusto. Ano ni mo girlfriend? Ako sa kanato. 60 po ang lato. 60 po ang lato. 180. Ang bangos pila. Okay ko, bagos dinahi sa manok na ako. Bunlis mo itong bangos. Duha na ta ato rin. Ato nang bintahong karon. Dayo na gusto mga bay. Gusto. Power. Wala pa man itong order. Uy, kwapa! So guys, ipakwenta. Baby band, ma'am. This is color sheet. Star sheet. Ha? Yes naman. Pila yung bangos? 200, ma'am. Kapag na. Ma'am, naka-price din na siya, ma'am. So much expensive. Kung kaya mo sa ubang mahal din na siya, ma'am. That's why 200, ayun. Mintahan mo, tanong din. 1 million. Charot. Oh my God. Te, paki... Te. Sunday. Itemize. Ikwentahan. Ayan na. 120. Saan ka gusto lagi? Nato. Nato na ito. Dato o gusto. Barbecue. Talo ka dito ng barbecue ba? Bangos. Usa ka bangos. Saka bangos nila. Meron sa 5% discount. Yes. Nadaw may 5% discount ha. Naka-vlogs na. Yes naman. Thank you. Miss Barbecue. Sa 5% discount. Mo lang cheese. Uy. 5% siya mo. Malaking tulong na po. Inabay, mga ako mo dito sa lasyan. Gaan man dili ba inig so dito sa Sa entrance. Lansyan? Inisod niyo sa Lashan, pinaka-primero siya sa left side, Mace Barbecue. Sa Kilay is Life na tindera. Charot-charot. Aga. Moto, naka-discount daw mi. Salamat kayo ha sa 5%. 5%. Tango na to ang kalo kay isip pagtahod sa mga grasyang nadawat. Kaya nadawat 5%. Charot, charot. Wala pa nabot mo, ma'am. Abot sa ma'am, ha? Hindi mga amo na po, ay. Wala pa na magsugba. Wait. Yes, wait. Lobby boy, kamahal ba sila? May kung 30 pesos na lang. Ha? Ha? Ay, wala yun tao. Kasi yung order yan. Wala na, kasi ganyan sa inyo. Ano mo ako ano yun? Ano pa? Ay, salo ng kadilang yan lang. Ano ba? Warning ka mo? Warning ka mo? Puro mo gawan. Mata yung plastic mo. Ha, giduaan na ng Kinang bangas? here. Bay, bangus, bay. Bay, isang bangus. Plastic. Hindi ka naman yan. Thank you. Dek, Sarah. Glenn. Ah, kaya na. Uy! Ano ko yung ang balik?
Kinsa rin lato. Tita. Oh, yatag nila, yatag. Okay, thank Dari, bango sa ato. Takoy. Laot sa mangga. Oh, saan mo signal ka? Kilo, kailangan. Wait, Arna. What's wrong? What's wrong with this one? Yun. Ang tomato eh. Ha? Mahal mahal. Kanon pa. Dito ba? Arna ka malaka na. Paglit kasi. Yan. Diyan ka dito. Yung gamay ulit. Amen. Taon, nakasuwa na yun. Wala ko isaw lagi. Ano kayo isaw? Wala ko isaw niya. Burger ka? Wala. Pero tagal din lumis. Siles ra nila ang bon. Wala, bonde. Pagamyan ra. What happened, Angel? Uy, Angel? dito kayo kong Ano dabaw. nga? Dito kayo kong dabaw. Angel? Angel? Uy, Tubang ka sa pagkaon ko. Ano ka? uy. Eat na. Yaan ko ni Ron. Timani lagi. Dawa ko mata ko biya, dawa ni biya. Oh, tiguga. Okay. Ayaw, natutulis na kita. Kita lagi. Ano nangyari sa kanya? Ayaw, nagsabi ko sa mga. Samot ba? Bugad mo. Angel? Taro nga, sige Ron. Ngauntan niyo mga bay. Ano na magamayan mo? Lahi na sa gisudan, bangus na sad. Ayan lang magamayan. Come on. Tubig mo good. Ako? Wala sila libre tubig. Para lang mo ba? Ano to? Ano ba? Ha? Wala. Eat na. Angel! Angel me. Angel, me, gusto mo biyahan, tika diri, pinda to katira. Taro nga. Taro nga. Diri mama, ali, ali. Diri, diri. Ang ganda naman. Uma, di nagtamo ko yugon. Parehas ni mo. Kana ba dito? Ay, pangayo, hindi ka
ba? Sige na ako sa kandang boy. May chicken. May sige na, wala man. May maniin sa sublim. Ikaw ba yung tanga? Jill, may fried chicken. Isa naman ko ng dati, bawatan. Si. Ah, Ikaw ano ba yan? Tama na rin. ay, kaunam. Ikaw bro. Ito mo na iya. Ano yung hinaw? Wala sir ay. Pwede ito may para hinaw? Tapo man na karoon? Berikut manap-rapon na eh. Hindi na rin sa hangtod. Ayun tagantod na sa hangtod. Dirada. Uy, tapos ka na? Nakunsi-unsi na may gawin. Bayad ka? Ibog lawas, pero gamay rin ka. Ibog lawas, pero gamay rin ka. Bayad ka ba? Tubig. Bayad. Kasi libre tubig eh. Kasi libre tubig. Yung red play water? Ingit. Ay, ikan. Ay mo eh. Angel. Kami ka na yung suriso. Mahal para sa skin ko. Ano yan ah? Tarong eh. Ba't ayaw niya? Hindi, chicken dry yung gusto. Chicken dry eh. Ano makanak dato eh. Sarap? Ako ano pizza eh? Ha? Ano ka na? Ako ka engine din na dahil. Gusto ko na pizza engine eh. Dora. Rap. Huwag ka na nitong taxi. Ano ka? Mga ito pag-stem. Hindi na. Ay na. Bumawa na po to. Ha? Ito ba? Ano pa? Ha? Ay, take out na to. Take out. Take out. Okay, alright. Ano? Ano na siya? Yan, gusto. Sa, ali diri, ali diri. Ugma? Unya karon sa mong kaunon. Ali diri ni mama, ali, ali. Love na ni mama, ali. Ali na yun. Kiss na ni mama, ali, ali. Yan na. Wala man ko kasabot, hindi pa ka mag-explain. Nagilom ramag ka. Nahiwi ni mo na. Ali, ali. Naman tayo istorya ko. Ali na, ali na. Stop going in. Ali na, ali. Kaluoy po. Ali na, mama, ali. Bebe. Diyan, ito. Kaluwaran. Diyan, labas ito. Sa may amo ni mga. Amo na ko. Ikaw
Guryon. Siyan balik amuhan eh. Libe, unya ra umar ka una nimo. Ang imong alaga, nilak na. Ni mama ni. Langit na ni ko. Ay, Ito lagi langit-langit pa. ale. Paano ka? Ato ni kaputos. Tapos na tubig. Ada yun. Sama yun. Sige. Huwag nang tanya. Hindi lang si mama. Ha? Nagbalo na ng puso. Sige na. Yaman na. Siyan. Tahu deh bak, pag customer nga ilahan. Managbuk yun. Managbuk yun. Inom mo ko na ganyan. Ha? Bilhin na ako. Okay. 1, 2, 3. Pila may buhok ka ni? Pila ang buhok? Quatro? Kapag sila sa verification, Besh! Ikipay. Kaya buwan ng dala. Galang dulu. Mana kita siaran? Ito, mamari yung Cinderella yun, kung tali. Sakay pa daw. Ha? Hindi na tayo din nakamagwan. Ano ang to sa kaya? One like. Ano sa kaya dito eh? Sa bus? Bus?
Internet lang tayo, muli na tayo. Mag-internet, na mangulit. Sa LCF? Dari internet, sir? May computer shop niya. Ang ang Butang ida ba? Pinipyo. Wala na eh. You know what I mean? Binili ko dito. Masarap. Ayaw. Kaya. Hindi ko makubos sa diyan eh. Tama. Ito lang semua. Tungaan. Tama. Tama. Tanang plato ako ka natin. Kuha ng ginamit. Ha? Kuha ng ginamit. Hindi ba yan silupin? I-doble ano? Ano sa'yo, wag gigamit? Kuha ng ginamit. Ah? Ano ko, wag gigamit? Bay! Kuhan ba? Pwede ba na ito i-reklamo? Bangus, mahal ba kayo? Bangus? Atul. Okay na ako magkaon. Atul? Atul? Tawag gamay ka to. Dugay na. Dugay na. Stop na. Stop na ito. Pwede naman. Malamig kaon. Salamat sa food trip diri sa Russian Miss Barbecue.